Maayong adlaw mga higalag mga kaigsunan, ang sabitan ining ato ang pagtuon alang sa ato nga leksyon, no? Niining maong semana ang uluhan sa ato nga pagpamalangdon alang sa ato nga leksyon, free will, no? Nya love and divine providence. Mo ni siya karong semanahon na. Dayon karong adlaw ang uluhan sa atong pagtuon kita nato sa screen, to love God, ang paghigugma sa Dios. No, mo kini ato ang hatagan sa pagpamalandong ni ining maong nga adlaw. Ang ato nga pagtuon ato padayonon nagaingon din ang teksto nga ihatagan nato sa pagtagad nagaingon, "These things I have spoken to you, that in me you may have peace. In the world you will have tribulation, but be of good cheer. I have overcome the world." John 16:33 sa NKJV. Sa Cebuan o sa Cebuano nagaingon din kining mga butanga gisulti ko kaninyo aron nga kanako makabaton kamo kalinaw. Dinhi sa kalibutan aduna kamoy kagulanan, apan paglipay gibuntog ko na ang kalibutan. Juan 16 versikulo 33. Sa pagpadayon alang sa ato ang pagtuon nag-ingon din that God is all powerful does not mean that He can do the logically impossible. No? Nga ang Dios makagagahom sa tanan, wala kini magpasabot nga mahimo niya ang lohikal nga mga imposible. So, actually, ang atong pagtuon ni ining maong adlaw nindot gyud kayo, no? Kaya ang uban ko nauna siya, mahimo niyang tanan. Pero nag-ingon ang ato ang pagtuon din nga ang Dios makagagahom sa tanan, wala magpasabot nga mahimo niya ang lohikal nga mga imposible. Accordingly, God cannot casually determine that someone freely love Him. Tungod nini ang Dios dili makatino nga ang usa ka tawo gawasnon nga nahigugma kaniya. No? If freely doing something means to do something without being determined to do it, then by definition it is impossible to make someone freely do something. No? Kon ang gawasnon nga pagbuhat sa usa ka butang nagpasabot sa pagbuhat sa usa ka butang nga walay determinado nga buhaton kini, nan pinaagi sa kahulugan, imposible nga himuon ang usa ka tawo nga gawasnon nga buhaton ang usa ka butang. Padayonon nato ang ato ang pagtuon. Nagaingon dinhi, in short, as we have seen and must re-emphasize, God cannot force anyone to love Him. For the moment it's forced, it is no longer love. No? Sa mubo o sa laktod nga pagkasulti, ingon sa atong nakita, kinahanglan hatagan o gibugaton pag-usab, ang Dios dili makapugos ni bisan kinsa sa paghigugma kaniya, kaysa higayon nga kini gipugos, kini dili na gugma. No? Dugang sa ato ang pagtuon nagaingon. Ingon pa sa atong leksyon. Read Matthew 22:37 and Deuteronomy 6:4 and 5. What do these verses teach about the reality of free will? Iawha kita sa pagbasa sa Matthew 22:37 o Deuteronomy 6:4 ug 5. Unsa ang gitudlo ni ini nga mga bersikulo mahitungod sa katinuod sa kagawasan sa pagpili. No? Atong lantawon kini nga mga teksto, mga kaigsunan. No? Tagad-tagad lang ta. Ingon dinhi sa ato ang teksto nga atong pagbasahon, Mateo 22 versikulo 37.
Ingon pa din mga higalag mga kisunan. O si Jesus miyon kaniya, higugma ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing o sa tibuok mong kalag o sa tibuok mong salabutan. Sa Deuteronomio 6:4-5 ato sang basahon Deuteronomio kapitulo 6 bersikulo 4-5 nagingon dinhi. Magpatalinghog ka o Israel, si Jehova nga atong Dios, mayo salamang ka Jehova. Og higugmaon mo si Jehova nga imong Dios sa bug-os mong kasing-kasing, og sa bug-os mong kalag, og sa bug-os mong gahom. So dinhi atong makita mga kaigsunan. No? Sa atong leksyon, ato mapalamalandungan pag-ayo ang kagawasan sa pagpili. No? Yatagan kita sa Ginoo og unsay atong pilion. Ingon pa din, the greatest commandment to love God provides evidence that God does indeed want everyone to love Him. No? Ang kinadak-ang sugo, ang paghigugma sa Dios, naghatag og ebidensya nga ang Dios sa pagkatinuod gusto sa tanan nga higugmaon siya. However, not everyone does love God. Apan dili tanan nahigugma sa Dios. Why then does God simply not make everyone love Him? No? Ngano kung ingon ana, wala man lang himua sa Dios nga higugmaon siya sa tanan. Again, that is because love. To be loved must be freely given. Usab kana tungod kay ang gugma aron mahimong gugma kinahanglan nga libre nga ihatag. So dugang sa ato pagtuon. Ingon dinhi mga higalag mga kaigsunan. Read Hebrews 6:17, 18 and Titus 1:2. What do these texts teach about God? No? Gihawag kita sa pagbasa sa Hebrehanon 6:17 o 18 o sa Tito 1:2. Unsay gitudlo niining maong mga teksto bahin sa Dios. No? Atong tan-awon ang maong nga mga teksto sa balaang kasulatan, mga higalag mga kaigsunan. Ingon pa dinhi sa Hebrehanon 6 bersikulo 17. Hebrehanon kapitulo 6 bersikulo 17 ug 18 nagakanayon og sa ingon ni ana sa tinguha sa Dios sa paghimog labi pa ka matin-aw nga pagpadayag sa walay pagkausab sa iyang katuyuan sa pagpadayag nining ngadto sa mga manununod sa saad siya misukip og usa ka panumpa. Bersikulo 18. Aron nga pinaagi niining duha ka mga butang nga walay pagkausab nga tungod niini dili mahimo nga mamakak ang Dios. Kita nga nanag pangalagiw aron kapanalipdan makabaton sa dakong kadasig sa pagpangupot niya ng paglaom nga gibutang sa atong atubangan. Tito 1, bersikulo 2. Sa maong libro, kaingon din mga higala. Diha sa paglaom alang sa dayong kinabuhi nga sa Dios nga dili arang makabakak, gisaad kaniadto sa wala pa ang kapanahonan. No? Dinhi niining ato nga pagpamalandong. Ingon pa sa pagpadayon. According to Numbers 23:19, God is not man that He should lie. No? Ingon pa o sumala sa Numeros 23 bersikulo 19. Ang Dios dili tao nga siya mamakak. No? God never lies.
Ang Dios dili gayod mamakak. Tito 1:2. God always keeps His word and never breaks a promise. Ang Dios kanunay nga nagatuman siyang pulong, wala gayod nagalapas sa saan. Hebrehanon 6:17-18. Accordingly, if God has promised or committed Himself to something, His future action is morally limited by that promise. Busa, kung ang Dios misaad o mitugyan sa iyang kaugalingon sa usa ka butang, ang iya ang umaabot nga aksyon limitado sa moral pinaagi ni ana nga saad. Padayon na to ang ato ang pagtuon nagaingon dinhi. This means that insofar as God, in most cases, grants creatures the freedom to choose otherwise than what God prefers. No? Kini nagpasabot nga kutob nga ang Dios sa kadaghanang kaso naghatag sa mga linalang o kagawasan sa pagpili kung unsa ang gusto sa Dios. No? It is not up to God that humans choose. Dili sa Dios kung unsay pilion sa tao. If God has committed Himself to granting creatures free will, humans possess the ability to exercise their freedom in ways that go against God's ideal desires. Kung gitugyan sa Dios ang iyang kaugalingon sa paghatag sa mga linalang o kagawasan sa pagbuot, ang mga tao adunay katakos sa paggamit sa ilang kagawasan sa mga paagi nga supak sa sulundon nga mga tinguha sa Dios. O nga sumpay niini nagakanayon. Tragically, many people do exercise their freedom in this way, and accordingly, there are many things that occur that God wishes did not, but that are not, strictly speaking, up to God. Mga higalag mga kaigsuonan, ikasubo, daghang mga tao ang nagamit sa ilang kagawasan ni ining paagiha. Og sumala ni ana, adunay daghang mga butang nga mahitabo nga dili gusto sa Dios. Apan kana sa istrikto nga pagasulti wala sa Dios. Sa panapos nga bahin sa ato nga pagtuon, nagaingon dinhi, what have you done that you knew God didn't want you to do? No? Mga higalag mga kaigsuonan, unsa ang imong nabuhat nga nahibal-an nimo nga dili gusto sa Dios nga imong buhaton? Kini kita ragyoy manubag ni ini mga higala. What does this teach about the reality and possible frightful consequences of free will? Unsay gitudlo ni ini nga bahin sa kamaturan o posibleng makahahadlok nga mga sangputanan sa kagawasan sa pagpili. Mga higalag mga kaigsuonan, atong pilion ang pinakamaayo, no? Nga atong nakita nga mauusay kabubuton sa Dios nganhi kanato. Atong pamalandungan kini mga higalag mga kaigsuonan. To love God, no? Ang paghigugma sa Dios nga kinabubuton sa ako ang yunahuna ang pinaka-the best. Atong sirhan ang atong pagtuon pinaagi sa pagampo. Gamhanan maluluy-on namo nga mahanaa ka sa mga langit ni ining maong adlaw among gikalipay ang kahigayunan nga nakahimo kami sa pagtuon sa imong mga pulong. Ang gugma sa Dios dili pinugsanay kundi kinabubuton nato nga mohimo alang niini. Giyahi kami kanunay pinaagi sa imong balang espiritu. Pasayloa kami sa among sala, hatag kanang kalantip sa labutan,
Maing panglawas kabaskog among maangkon sa ngalan ni Hesus. Amen.